Karong kabuntagon, magpadayon ta. Dagang salamat music team. Nagpadayon ta sa atong pagtuon bahin sa pagtubo isip usa ka tinun-an ni Kristo. Sa atong serye nga pagtubo isip usa ka magtutuo. O kini ikapulo na nato nga pagtuon. Naabatay na katunahan kay 10 naman. Okay, natubo ba ta? Okay. So isip mga sumusunod kang Kristo, kitang tanan kinahanglang makakaton sa pagtubo o kinahanglan nga kita mutubo diha kaniya. Amen. Bag-o man nga Kristohanon o mga daan man nga magtutuo, kinahanglan nga kita mutubo sa atoang relasyon, sa atong pag-ila, pagkaila sa atoang Ginoo. Amen. Ang pagtubo mao ang kabubuton sa Dios alang kanato nga atong buhaton. Kay dili man ta mga kulon. Sabot mo kulon. Palayok. Okay. So ang palayok dili na gyud na siya mutubo. Pero kita kay tao man mutubo gyud ta. So ang pagtubo mao ang kabubuton sa Dios alang kanato nga buhaton. Dili kita angay nga magpabilin nga walay pag-uswag o walay pag-umento sa ato ang pagtuo. Bisan gamay nga pagtuo, kung muuswag kini, mudako kini adlaw-adlaw. Amen ba mga igsoon? Sa miaging higayon, sa unang simana sa Mayo, una pa o wala pa ang Mother's Day, nagwali na si Pastor mahitungod sa pagkahimong usa ka talmid. So ang talmid, tinun-an, disipulo. Ang pangutana kini kay kini ba usa lamang kapag voluntaryo ang usa ka talmid? Usa lang ba kini pag voluntaryo o pahinungod? Kanang voluntaryo nagpahinungod ka, ni unong ka o nituman ka. Ni anang pangutana si Pastor nag-ambit o gipakigbahin niya kanato ang kalainan sa duha. Ang kalainan sa usa ka voluntaryo o ang kalainan sa usa ka pagsalig o pasalig. Ang usa ka voluntaryo o ang pagboluntaryo sa ato pa gawaston nimong gibuhat o gigahin ang imong oras, ang imong kusog, ang imuhang talento nga makatabang ka sa usa ka buluhaton. Apan do na kini limitasyon kay ngano man sa pulo nga voluntaryo. So naay limitasyon. Tungod kay ang pagboluntaryo usa lamang kag pagpangalagad sa Dios sumala sa kasayon or convenience. Ang pagboluntaryo do na po'y kondisyon sa pag-apil o sa pagserbisyo. Gikan lamang sa unsay nabilin o mga salin nato. No? Alimbawa, maingunta nga, ana ako'y panahon karon. Makapanahon ko nga makapangalagad. Sabta nato. Wa man ko'y buhaton karon, wala ako'y kabilinggan. Sabot mo kabilinggan? Obligasyon. So, mahimo kong mag-volunteer karon. Okay? So, naay limitasyon kung usa ka voluntaryo. Kung naa lang kay higayon o kung okay ka lang mga lagad ka. Kung aduna kay abilidad, aduna kay kapasidad, mga lagad ka. Apan mga igsuon, ang pasalig kay kini usa ka butang, di ba? Gi-differentiate ni pastor no ang voluntaryo o ang commitment. Kining pasalig, commitment, kay usa ka butang nga tinuuray, nga paghalad. Sa pagbuhat sa usa ka pamaagi, usa ka buluhaton alang sa usa ka tawo o usa ka organisasyon. Kini mao ang pagpabilin sa unsay imong gisaad. Nagpabilin ka, kay nagpasalig man ka, imo mang gisaad. Nasabta nato mga igsoon. So, nagdesisyon po ka sa imong pagpasalig, sa imong pagsaad, nagdesisyon po ka nga imo kining buhaton.
kini mao ang pagpangalagad gikan sa pagka matinud-anon o pagka maunungon. O ang pagka makanunayon, consistency, pagka makanunayon, bisan unsa pa man ang gibati sa imuhang emosyon, sa hagit, sa imuhang kahimtang, o sa imuhang mga sirkumtansya, sa imuhang kinabuhi. Unsa may nahitabo sa imuhang kinabuhi, dili nimo ibase ang imuhang commitment o ang imong pasalig sa imuhang gibati. Moingon ka, naamang gugoy gikahiubsan, dili ko mga laga. Dili mahimo, kay nakakommit naman ka. Hello? Sabta nato mga igsoon. Kini naglakip sa usa ka walay kondisyon sa paghalad sa kaugalingon o walay gilauman nga balos. Commitment. Dili ta mga lagad kaingon nga, naamang gugoy giampo. Kinahanglan mga lagad ko. Kay kung mga lagad ko, tubagon sa Ginoo ang ako ang mga pag-ampo. Unya unsaon man kung 10 years, wala gitubag, muhunong ka. Hello? Dili na siya commitment. Gicommit nimo ang imong ment. Hello? Ha? Imong gitangtang ang imong commitment. Unya nahiubos ka, kay nga naman naghulat man ka, nga balusan ka, tubagon dayon ka sa Ginoo. Dili ngon ana mga igsuon ang usa ka commitment o pasalig. Ang punto mao nga kitang tanan nga mga Kristohanon, mga tumutuo, gitawag ngadto sa usa ka tiunay. Pag ingon nga tiunay, pure, no? Tiunay, true, nga paghalad sa kaugalingon. Sa pagdumili sa ato ang kaugalingon, pagpasan sa atong kaugalingong krus sa pagsunod kang Jesus. Karong buntag, buot ni pastor nga ipadayon, kining pagtulunan, bahin niini, ug atong hisgutan, ang mahitungod sa ang dili mabugto, unbreakable, ang dili mabugto, ang dili maputol, ang dili mabungkag, nga paghalad sa usa ka tinun-an ni Jesus. Ug atong basahon ang Lucas 9:62. Kung naamoy Biblia, abrihi ang inyong mga Bible sa Luke 9:62. Atong basahon. Jesus replied, "No one who puts his hand to the plow and looks back is fit for service in the kingdom of God." Akong Bisayon, ang bisan kinsa nga magbutang sa iyang kamot sa daro. Sabot mo daro? Kinsay nakadaro na? 1. Kinsay nakadaro? 2. 3, 4. Agay. Okay. Ang bisan kinsa nga magbutang sa inyong kamot sa daro ug mulingi sa luyo, dili angayan o dili mapuslanon sa gingharian sa Dios. Magampo ta. Diyos nga Amahan, nga nagtawag kanamo, pinaagi sa imong bugtong nga anak nga si Jesucristo, nga amo ang Ginoo, nga nagluwas kanamo. Daghang salamat nga kami mga tinuod nga mga tinun-an, tinuod nga mga disipulo ni Kristo, nga adunay pasalig, isip mga tinun-an, nga mubuhat sa imong mga buluhaton. Ug imo kaming tabangan, pinaagi sa balaang Espiritu Santo, nga among mabuhat ang imong sugo, ang imong mando. Daghang salamat o Dios karong kabuntagon sa imong mga pulong nga among madunggan karon.
nga kanunay nga magpahinumdum sa matag usa kanamo nga kami imong gitawag. Isip imong mga anak, imong mga tinun-an, imong mga disipulo nga makasunod sa imong pulong. Daghang salamat to Dios, panalangini ang imong mga pulong karong kabuntagon, ingon man ang imong sulugoon. Ug ang imuhang pagdihog sa balaang Espiritu Santo. Nga kini o Dios makagiya sa matag usa kanamo nga among tindugan, among barugan ang imong mga pulong sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Ug sa mga nagtan-aw online, moagree sila ug maingon sila amen. Okay. Unang punto sa ato ang topic karong kabuntagon. Jesus looks for in the real commitment from His followers. Wala na lagi. Wala na followers. Si Jesus nangita og tinuod nga pasalig gikan sa iyahang sumusunod. Tinuod nga sumusunod. So, naa dahil mo sunod nga dili tinuod. Kay real man nakabutang diha oh. Unsa diha? Real commitment, no? So nangita siya og tinuod nga pasalig gikan sa iyahang sumusunod. Ang usa ka matinud-anon nga tinun-an mao ang usa nga dili gayod mubulag, dili sila mubiya o dili nila itangtang ang ilang kamot sa daro. Ang mga mag-uuma kay sa mga new generation, siguro sa mga 60 unya taga-bukid makasabot ta ani no kining daro. Again, kinsay makasabot og daro? Pero wala pa mo nakagunit og daro, di ba? Ha? Daro gyud? O ni gunit lang mo? Okay. So, ha? Props lang. Okay, sige. Ako ning eksplikar, no? Kay ako nakadarog gyud ko, nakasulay kog daro. Okay? So, ang walay mag-uuma nga magdaro sa umahan. Again, ang mga mag-uuma nga nagdaro sa uma kay mapasalig niini nga sa buluhaton. Mupasalig sila. Iniining tahas nga ilang buhaton. Kay ngano man ang pagdaro dili sayon nga buluhaton. Dili sayon. Nagkinahanglan kini og pasalig, commitment. Sa karon naa may magdaro lang gihapon nga mag-uuma nga ang ilang gamiton ang mga tradisyonal, baka, kalabaw sa pagdaro. Okay? Sa una, karon naa paghihapon na no sa mga bukid-bukid. Apan karon dili na kaayo lisod nga magdaro kay naa na may traktor. Kinsa nakakita og traktor? O kuliglig. Katong naay motor nga bro na. Sa ako magong pag-umangkon dako man lagi to, mura man to og grader. Okay. At least kabalo mo kuliglig, traktor unsa na siya diha. Okay. So sa una, ang gamiton baka o kabaw. Nakita nato ang picture, no? Okay. So, nasayod ka nga kinahanglan kang sington, panington ka ana, inigunit nimo ana. Kay dili lalim nga trabaho, dili pud na sayon. Ug inigunit nimo ana, dili na kamuhunong kay dadon man kaskabaw. Nakasabot mo? Dadon mo pagunit ninyo ana, kamo muadto pud mo. Kay nagunit man mo, dili mahimo nga ang arthritison, di mahimo. Kinahanglan lig-on ang imuhang tuhod. Kay balo mo mga igsuon nga sa una kanang gusto namo ng kamote, kanang amuti ba? Sa among area na may kamote pero gusto namo kanang farm gyud nga kamote. So didto mi sa
Bukid gyud kaayo. 3 ka oras nga baktas dito sa ila ka floor. Pastor Amat, nakabot man tano. Okay, sa ila ka floor. Patag kaayo na nunya kanang kamutinhan. Unya na may nagdaro, mao dieng nigunit kog daro no kay aron pag magba no tanawa ang Ginoo no. Maka-explain jud ko, kasabot jud ko unsa ning daro. Pag abot didto niingon tong nagdaro didto ingon siya nga, "Day, gusto nimong sulay og daro?" Unsa man ang daro nga wa may daro sa amo ah. Sa amo kay ubos-ubos mami ang pananom namo mais. No? So way daro. Ang daro sa humayan ramana, no? Mga munggos ana. So nagsulay pug ko nga siya ingon ani pagunit tanawa ingon ana pagunit ha. Pagkahuman kinahanglan kusog jud ka. Unya mutan-aw ka didto kadtong daro, mutan-aw ka. Unya naman ay pisi nga imong mandaran ang kalabaw o ang baka. Kay aron diretso siya. Diretso ang imuhang tudling. Sabot mo tudling? Okay. Di ay ko ka-relate di ay. Okay. So may nang makarelate. Okay, so tudling. Mas straight ang imuhang tudling. Dili mahimo nga magdaro ka unya hinay imuhang kamot nya muglingi-lingi ka. Wala. Hiwi. Dili mao ni simang. Kay nga ano man, wala man nimo mamandari kadtong baka o kalabaw. Ingon ana, lisod. Kinahanglan na akay kusog ug naay attention, naay focus sa pagdaro. Dili kay maingon magdadaro ra man na. Dili tay maingon ana mga igsoon, kay lisod ang magdadaro. Lisod. Paningto na sila. Nasayod ba mo mga igsoon nga kita gipakasama ni Jesus? Ang ato ang pagpangalagad ngadto kaniya sa gingharian. Kita gipakasama kitang mga mag-uuma, farmers. Kita mga mag-uuma, ina daw ako mag-uuma sa umahan sa Dios. Giandam nato ang yuta alang sa pagtanom sa mga liso. Mao man ang daruhon nimo. Kay ngano man para matangtang tong mga sagbot, kuan siya, madaplin. Unya inigtanom nimo limpyo na ang yuta, di ba? Di ba? Limpyo og lalom. Kay ang daro mo, kuan man gyud na siya. Ha? Muunsa na? Mubungkal sa yuta. So, giandam. But ni Jesus, nga ang ato ang paggunit sa daro, hugot og ligon gayod. Nga dili nato buhian ang atong pagkupot. Na-example si pastor nga katong bata pa sila kay nagdako man sila sa Nueva Ecija do ang iyang amahan taga Romblon, Bisaya. Pero ang nagdako sila sa Nueva Ecija kay ang iyang inahan taga Nueva Ecija man duha sa iyang mga uyuan, mga farmers, no? Mga farmers sila. Unya kung mga bagbakasyon na sa eskwela, muadto sila og Nueva Ecija, mutabang-tabang pud sila og sakay-sakay sa kabaw. Mahimo man kamo sakay habang nagdaro, no? So kung moabot gani ang mga tingdaruhan aron iandam ang yuta, ilang kuhaon ang daro. Kanang daro kanang pangbungkal, no? So kung tingdaro, ilan nang ibutang sa kabaw, ilan nang itaod o igaid, sabot mo gaid. Okay. So, itaod o igaid kini sa ilang kalabaw o sa ilahang baka. So, nakita ngon si pastor, yun ana di ang magdaro. Enjoy lang sila pero ang iyang mga uyuan gipaningot na. No? Ang magdadaro mga igsoon, dili ni siya na adunay commitment ang magdadaro, no ang farmer pod. No kay ngano man sukad sa buntag
ang ilahang pagdaro hangtod na sa hapon. Magdiskanso lang na sila pag maniud to alas 11. Alas 11, maniud to, alas 12, tulog-tulog gamay. Pagkaalauna, daro na pud. So, mauna nga, dili lalim. Dili ta mo ingon nga, farmer raman na. Maluoy ta sa mga farmer. Maluoy gud ta. Kay nga naman, lisod kaayo ang ilahang trabaho. Unya, barato pagyod ang ilahang palay. Lisod ang trabaho. Barato ang palay. Lugi ang mga farmer. So, kining pagdaro, kay dili mahimo pod nga voluntaryo. Moingon pa nga, magdaro ko karon. Usa lang ka oras, kay init man kaayo. Dili mahimo. Unya, moingon ka nga, pangayoon na lang nako. Kung magdadaro ka, kung imuha ng yuta, wa man kay bayad, di ba? Pero kung mukuha ka og tawo, bayran nimo. Di ba? Pero, dili mahimo nga usa lang siya ka oras mo trabaho kay imo magibayran. Di ba? Ingon ana. So mauna nga lisod ang magdaro, lisod pod ang usa ka mag-uuma. Kaysa kung ikaw mag-uuma, dili mahimo nga voluntaryo lang ang imuhang pag-uma. Ingon niini mga igsuon ang matang sa pasalig o paghalad ang buot ni Jesus nga ato ang mabatunan. Sa higayon nga ang mag-uuma mugunit sa daro sugod na ang walay hunong nga trabaho hangtod nga kini mahuman. Di ba gipakasama kita ni Jesus nga farmers? So sa paggunit nato, pag ningon ta, naano ta sa ministry, di na ta mahimo mo, bulag. Kay nga naman, nag-commit naman ka. Wala ka nag-commit sa tao, nag-commit ka sa Diyos. Nasabta na to mga igsoon? Okay, so ang mga talmidim, mga disipulo o mga tinunan ni Kristo, mao kadtong, gitawag sila og talmidim, mga tinunan, followers. Sila kadtong mitapot, tapot gyud og nigaid gayod sa ilahang kinabuhi ngadto kaniya. Walay bulagay, walay buhianay. Kay nasayod man ta nga diha lamang kaniya kitang mga talmid o mga tinunan nakakuha og kalig-on. Hello? Nasabta na to? So karong kabuntagon, magpahinomdom si pastor kanato kung sa usa ka talmid o tinunan. Ang pulong nga talmid. Okay, ang pulong nga talmid o disipulo o tinunan sa hunahuna sa mga Hudyo kay dili lamang o basta estudyante. Talmid, estudyante. Dili ingon ana lang. Sa hunahuna, sa mindset sa mga Hudyo. Ang usa ka talmid, usa ka sumusunod, nga mitugyan. Tanawa ha mga igsoon, dili lang siya basta estudyante, kung dili siya mitugyan og nigaid sa iyang tibuok kinabuhi ngadto sa usa ka rabay, teacher. Si Jesus gitawag og rabay. Okay, teacher. Aron mahimong sama kaniya. Now, tanawa, nga ang usa ka talmid, gigaid siya, ngadto, ang iyang tibuok kinabuhi, ngadto kang Jesus. Nga siya, kay sumusunod man siya, nga siya, ang iyang kinabuhi, kay masusama kang Jesus. Kinabuhi siya, sama kang Jesus, maghuna-huna siya nga sama kang Jesus. Ingon man nga magdala siya o magpuyo siya sa iyang kinabuhi sa pamaagi nga sama ni Jesus. Mao na ang talmid. So ang tinuod nga talmidim, mga disipulo, dili lang naminaw
Dili lang naminaw sa sermon o sa wali. Kung dili andam sila nga mudala ug mupadayon sa iyang pamaagi sa kinabuhi. Ang usa ka matinud-anon nga talmid ni Jesus, wala lamang nagdayig kang Kristo. Oy, mag-worship ko karon. Dili ingon ana ang tinuod nga talmid. Ay, naka-serve na ko, kay nagdayig naman ko. Diba? So, dili lamang ingon ana, nga nagdayig kang Kristo. Naabiyang sa Biblia, nga nagdayig bitaw mo, pero layo kaayo ang inyong kasing-kasing kanako. Diba? Nakabasa mo, ana? Oh, tinuod. Nagdayig mo, pero layo ang inyong kasing-kasing kanako. So, atong tanawon nga ang usa ka talmid iyang gitalikdan ang iyang kaugalingon aron mosunod gayud siya nga hingpit. Mosunod iyang gitalikdan ang kalibutan, ang mga butang sa kalibutan sa iyang pagsunod kang Kristo. Gituyo niya pagpili si Jesus atong mao kini ang hulagway sa pagdaro. Kini dili lang kalit nga mibutho sa iyang hunahuna. Apan gituyo niya kini nga pagsulti aron ipasilsil ang lalom nga katuyuan. Okay? Ipasilsil, sabot mo pasilsil. Isilsil. Okay. Very good di ay. Okay, so but pasabot gidawat na nimo, ikaw nga talmid, gidawat na nimo ang tawag ni Kristo. Hello? Imong gidawat ang calling sa imong kinabuhi. Wala lang nimo gidawat apan nilakang naka ngadto sa buluhaton sa gingharian uban ang tibuok nga paghalad ug dili dinali-dali o tunga-tunga sa kasing-kasing. Ang but pasabot, walay pagduha-duha nga nisunod ka sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios. Kay imo namang gidawat, di ba? Ang call, ang tawag sa Ginoo. Gisulti ni Jesus kining sambingay sa usa ka mabugat o dako nga sakripisyo o dako nga bili. Kung imong nabasa ang tibuok kapitulo 9 sa Lucas, mamatikda nato nga aduna pay laing mga tao nga iyahang gihagit ngadto sa usa ka tiunay nga pasalig. Adunay daghang mga tao nga nag-ingon sa buot. Mingon sila sa ilahang buot. Buot nilang mosunod kang Jesus. Apan ang matag usa kanila adunay mga balibad o mga rason sa paglangan. Mingon sila nga nakadungog mo ana mga lagad ko kung matubag na gani sa Ginoo nga ako ang pag-ampo mga lagad ko nangayop nagkuan pa siya nagkondisyon pa siya. Nakadungog mo ana. Musimba ko kung perfect na ko. Nakadungog mo ana. Di sa ako musimba karon kay daghan man kong sala. Mauganing na isimbahan. Hello. Hello. Aon niya nako kung nagainom pa manggugug tanduay. Dili sa ako. Ha? Duol lang sa Ginoo. Dili sa imong kaugalingong kusog nga ikaw mabag-o. Anaa sa presensya sa Dios. Amen. Ayaw paning kamuti nga mabag-o ka, una ka musimba. Kanusa pa man ka musimba. Kung kanang nag-50-50 na imong kinabuhi. Kanang dili na ka makaistorya. Kanusa pa man. Hello?
Samtang karon makasulti pa ka na apa kay kusog, makalakang ka pa. Hello. Magpasalig ta sa Ginoo. Amen. Naay mga lagad, naingon siya, daghang niduol kang Jesus, naingon sila nga gusto na mo musunod, pero naingon tong usa ka lalaki nga, palubong sa nako, Ginoo, Rabay, ang ako ang amahan. Ang usapod, manamilit usa mi, una mi musunod. Kung ingon ana, daghang paglangan-langan, naa kay pagduha-duha. Dili ka na ang tinuod nga mahinalaron o pasalig sa usa ka talmid o buot mamahimong talmid. Dili ka angayan nga mamahimo kang talmid kung aduna pay pagduha-duha sa imuhang kaugalingon. Hello. Gusto na ako mag-serve. Pero, di manggani ko maka-share sa ako ang kaugalingong pamilya. Anak man jud na. Imong kaugalingong pamilya, di man jud na tuos imo. Kay kaila man sila nimo. Bisag unsa pa kakabuutan karon, mangita man gid sila grason, mga masayop ka, ang bantayan nila kay ang imuha mang kapalpakan. Hello. Kung dili gud sa atong pamilya, salain na lang kung pamilya. Hello? Di ba si Jesus, mag-aning siya dawata? Gidawat ba siya? Wala, di ba? Ingon anak po, kung sumusunod ta kang Kristo. Okay. So, ingon anak nga, naay mga usa nga moingon, buot na ako nga musunod nimo apan ako usang ilubong ang akong amahan. Unya ningon unsay tubag ni Jesus? Pasagdi nga ilubong nila. Di ba? Di ba? Ingon si Jesus nga, pasagdi silang nga ilang ilubong. Pag-insulto ba ni Jesus? Wala ba ni pagtahod? Nga, niingon siya nga, gusto man kaya ka mo sunod, sige sunod lang nako, pasagdi lang to. Pag-insulto ba to? Gipakaulawan ba ni Jesus ang usa ka tawo diri? Klaro nga wala. Diri nato makita ang matinahuron nga paglangan usa gihapon kamatang sa pagbalibad. Hello, nasabta na to? Akong usbon. Atong makita diri nga ang matinahuron nga paglangan, delayed obedience. No? Matinahuro ni tuman tuod ka pero delayed man. Nila gilangan-langan man. Matang lang gihapon ni siya nga ikaw ni balibad. Atong hatagan og background, no? Kining istorya nganong niingon maning ingon ni lalaki nga ako usang ilubong ang akong amahan. Una ko makasunod nimo. Kining lalaki siguro kay siya ang kinamagulangan. Sabot mo kinamagulangan. Siya ang kinamagulangan sa pamilya og sumala sa ilang tradisyon, sumala sa ilang kultura, sa mga Hudyo, 24 hours lang. 24 hours lang. Ang dili pareho sa atua karon nga 9 days, 15 days, di ba? Ang paglamay. Sa ilaha, murag sama pud sa mga Muslim. Ang mga Muslim 24 hours lang na lubong na dayon, no? Okay, so naa sila kultura nga ikaw kinamagulangang anak nga lalaki imo gyud nga responsibilidad kabilinggan na nimo nga ikaw ang magpalubong sa imong amahan. Dili nimo biyaan ang imong amahan hangtod nga buhi pa. Uwa pa mamatay ang imuhang amahan kay ikaw man ang magpalubong. Isip ikaw ang kinamagulangan. Responsibilidad na nimo. Okay. So sa kamatuoran, mao kini nga ang amahan dako pa mang buhi. No, wala pa man mamatay. Busa ang gihangyo niini nga ning tawo kining lalaki niingon siya nga tagaan pa siya og panahon
hangtod nga moabot ang higayon nga mamatay ug malubong niya ang iyang amahan. Okay. Apan, ni anang tungura mga igsoon, buhi pa man ang iyang amahan. Hangtod man kanusa maghulat si Jesus. 2 ka tuig. 5 ka tuig. O mas dugay pa nga maghulat. Kini mga igsoon, kining paglangan-langan, no? Mingonta nga, kanang musimba ko, mag-born again ko sa saktong panahon. Nakadungog na? Sa saktong panahon. Kanus aman ng saktong panahon, be? Di ba karon? Ningon sa Biblia, now is the time for your salvation. Karon ang adlaw sa imuhang kaluwasan, dili ugma, dili unya, karon. Hello? Hello? Dili ta mangan sa saktong panahon, musimba ko. Kanus ang saktong panahon sa imuha? Kung dili na ka makaampo, hello? Kay naanay tubo ang imuhang liog. Kanus pa man? Karon. Hello? Ingna daw karon. Ingna daw sa mga nagtan-on online karon. Dilibot ni Jesus ug bisan unsang kalangan. Dili niya gusto nga maglangan-langan sa atong pasalig sa higayon nga ana-ana ni ini. Sunda siya sa tibuok mong kasing-kasing. Karon ang kabaghuan. Kanusa pa man ka magbag-o kung nadisgrasya na ka? Kung naputla na kagkamot? Hello? Kanusa pa man ka magbag-o? Di ba? Karon. Karon ang saktong panahon. Amen. Amen. Karon ang saktong panahon nga ikaw magpasalig sa imong kinabuhi ngadto kang Kristo. Amen. Ang usa ka mapasaligon nga talmid dili magbutang kang Hesus isip usa lamang sa daghang mga prioridad. Sa tanang prioridad, marog iwit si Jesus. Ayaw ana mga igsoon. Atong himuon nga sentro si Jesus. Hello? Hello? Naatay nakatunan sa first part. Okay, magpadayon ta sa ikaduhang bahin ni ining mensahe. Ug buot ni pastor nga hisgutan kanato unsaon nga ang usa ka mapasaligon o matinud-anon nga talmid o disipulo dili mulingi sa luyo. Okay? Ang usa ka mapasaligon, committed, or matinud-anon, mura na sila twin, no? Mapasaligon, matinud-anon nga talmid, nga disipulo, dili mulingi sa likod o sa luyo. Again, atong basahon ang Luke 9, verse 62. Jesus replied, "No one who puts his hand to the plow and looks back is fit for service in the kingdom of God." So kadtong mulingi sa likod, dili angayan sa pagpangalagad sa gingharian sa Dios. Ako ba ang nagsulti? Ako ba nagsulti o ang Biblia? Ang Biblia, tinaw kaayo, tataw kaayo nga ang maong tao nga mulingi sa likod, wala magpakita sa tinuod nga pasalig. Kung mulingi ka, nagunit na ka sa daro, adbot pasabot ni ana, ando na pagkay pagduha-duha. Ang ana kanila mao ang dili bugos nga pangalagad, pagpangalagad, ang ilahang mga mata kay naglantaw pa o nagtanaw pa. Asa man sila nagtanaw? Hello? Impartial ang ilahang pagpangalagad diha sa Dios. Hello? Ang ilahang pasalig dili tinuod. Mauna nga sila dili angayan
sa gingharian sa Dios. Dili tibuok ang ilahang pagtagad. Sila ang mga tao nga dili tino. Sabot mog tino. Dili tino ang hunahuna, double-minded people. Dili tino ang panghunahuna. Tungod ni ana, dili sila ligon sa tanan nilang paagi sama sa giingon ni Santiago. Hello. Mao ni ang giingon ni Jesus nga dili sila angay sa ilahang pagpangalagad sa gingharian. Ang kahulugan sa Grego nagpakita nga ang maong tao dili haom. Ina daw dili haom. Ang usa ka tawo nga adunay pagduha-duha, dili tino ang hunahuna, dili sila haom. Dili siya angay, dili sakto, wala siya mapahimutang ug maayo. Ang laing kahulugan kay ang maong tao, dili haom. Ang tanaw, balik-balik. O, masabta nato, dili takdo. Sabot mong takdo. Dili takdo. Busa ang usa ka magtotoo nga sama niini, dili masaligan. Ang iyang pagkamaunungon ngadto kang Jesus, dili mo nimo masaligan ang usa ka tawo nga walay commitment diha sa Dios. Kay naa usahay, wala pud usahay. Kadaghanan wala gyud siya kanunay. No? So dili siya haom. Dili siya haom sa pagpangalagad. Busa ang usa ka magtotoo nga sama niini, dili masaligan ang iyang pagkamaunungon ngadto kang Jesus. Naa siya'y laing mga prioridad sa kinabuhi. Aduna siya'y ubang mga pasalig. Naa siya'y laing commitment. Ang iyang una-una kulang sa konsentrasyon sa buluhaton o tahas nga gihatag sa Dios. Busa, dili siya haom nga mga lagad sa gingharian sa Dios. Ang kalibutan, mga igsoon, dili natutugutan nga mabirata, palayo sa Dios, palayo sa buluhaton sa gingharian sa Dios. Amen. Inig-ingon nato nga oo. Ngayon ka nga oo, mga lagad ko. Walay kondisyon. Hello? Hello? Walay kondisyon kung moingon kag oo, kanang imong oo, kinahanglan, walay, dili. Dili ko. Oo, dili dahi ko. Wala na sa tino nga pangunahuna pag-ingon ana. Hello? Si Pablo nag-ingon, himuha nga ang imo ang oo, unsa ko no? Oo. Di ba? Ang imo ang oo, mamahimo yung oh. Di ba? Hi. Hello? Ang imo ang oo, kinahanglan gyud mamahimo na so be it. Hello? So be it. Mamahimo nang mahitabo na nga ang imong oo gyud. Hello? Kung moingon gani ta nga mga lagad ko nimo Ginoo, wala nay langan-langan. Hello? Ingon nga. Karong si Manahalang na siya nag unta wala siyang minaw. Wala siya nako giigo ha. Ingon siya nga, Pastora, gusto gyud nako mga lagad sa Ginoo. Praise God. Di ba? Ingon siya nga, iampo ko nga makapangalagad ko. Dili. Naa naman ang imuhang desire. Di ba? Desire naman nimo kay ka nga gusto nako mga lagad. So kinsa may nagdesisyon? Ako o ikaw? Ingon siya nga, ako. Unta, gamiton ko. Gamiton ka. Ingon siya nga, unta lagi. Gamiton lagi ka. Hello, kung nagtanaw ka diha.
Love you. Love you. Okay. Gamiton lagi ka. Ingon siya nga. Kay gusto gyud nako nga kanang magkuan ganig mga kalag unsa na? Gusto nako kanang makakabig og kalag. O di ba? Naa na siya desire. O kana pa lang. Gitubag na sa Ginoo. Imo ang pag-ampo, makakabig ka. Tinuod ka, pastor. Tinuod! Dili, siguro gusto lang niya ang assurance ba? Nga, kanang, sa Ginoo gyud to. No? Di ba? Sakto man po na nga mangutana. Kung wala gud siya confident, wala siya kumpiyansa nga, unsa ba to? Sa Ginoo ba to? O ako lang, emosyon lang ni. O di ba? Pero nakita na ako nga mura jud siya, on fire jud siya nga. Sus, gusto jud ako daghan kong makabig ng mga kalag. Dili man siya dire. Dili na siya dire. Salain na siya nga province. Okay, salain na siya nga province. Pero ang maayo ana naa siya'y desire, naa siya'y tinguha nga gamiton siya sa Ginoo. So, unsay gingon ni Pablo? Nga kanang imuhang oo gyud. Hello, dili na yung, dili nga na. So, mga igsoon, kinahanglan ang imong mahitabo gyud na. Alagari siya sa tinuoray nga kasing-kasing ug tinuod nga tinguha. Dili kay tunga-tunga o katunga lang nga pasalig. Naingon sa Ephesians 6 verse 7. Serve wholeheartedly. Ingna daw. Serve wholeheartedly. As if you were serving the Lord, not men. O tanawa? Isip ikaw nangalagad sa Dios ug dili sa tawo. Huna-una nato nga kinahanglan natong alagaran ang Dios sa tibuok natong kasing-kasing. Hello? Dili kini mahatag sa usa ka voluntaryo lang, kundili sa usa ka maunungon ug mahinalaron nga sumusunod kang Kristo. Ang ilang tibuok kasing-kasing nahisulod sa ilahang tinguha sa panaad ug pasalig. Kini mahimong bot pasabot nagbaton ug kaayuhan sa hunahuna. Okay? Well-minded, nagbaton og kaayuhan sa hunahuna. Ang imong tibuok hunahuna o sa labutan, nahisulod ni ana. Naibalo ka kung unsa ang imuhang desisyon. Hello? Sa imuhang hunahuna nga imuhang buhaton. Atong tan-aw na ay ihimplo dire. Ana ay usa ka tawo, no? Atong taon kining asawa ni Lot. Nakabasa mo ani? Ang asawa ni Lot, di ba? Sa dihang gipagawas na sila sa mga anghel gikan sa Sodom. Giingnan sila si Lot ug ang iyang pamilya sa mga anghel nga dili gyud mo lingi. Ayaw og lingi pag gawas ana diretso gyud mo. Ayaw og lingi. Sa luyo. Apan sa dihang, wala tinuod sa sugod. Wala gyud nilingi. Unya kay sa katong sa layo-layo na, nilingi man siya. Tanawa. Nilingi ang asawa ni Lot, katong nasa layo-layo na siya. So unsay nahitabo? Partial obedience man tong iya. Nisunod tinuod, pero partial. Unya ang gusto sa Ginoo kay wholeheartedly man. Tibuok niya mong kasing-kasing musunod ka. So atong tanawon nga sa dihang layo-layo na sila, milingi ang asawa ni Lot ug ang nahitabo kaniya siya nahimong usa ka haligi nga asin. Naa pa kuno na. Nakaadto mo dito, Pastor Amaki? Ha? Nakaadto mo? Wala. Naa pa kuno na karon ingon ana nga haligi. Naingon sila, maukuno to ang asawa ni Lot. Okay.
So, ang, okay, so, ang mga pulong nga milingi sa luyo or look back, dili lang ingon nga nilingi. Dili kay nilingi ra siya. Dili ingon ana, no? Atong ato pa ni siyang kanang patason pa nato. Nagpasabot nga kining look back, nagpasabot nga ang asawa ni Lot wala lang basta nilingi kung dili ni tan-aw siya sa iyang gibiyaan nga lugar. Siguro nagtinguha siya nga mubalik pa didto kay tuwa man didto ang ilang kabtangan. So mas kusog ang pagbira sa kalibutan sa kinabuhi sa asawa ni Lot kaysa sa iyang salvation. Nilingi siya. So mga igsoon, dili lang kay Yano o basta lang siya nilingi diri sa istorya sa luyo, kung dili ang iyang kasing-kasing nabilin. Asa ko no? Nabilin, dili mabilin. Nabilin. Mabilin man ko. Mabilin. Usahay ang naay mo tawag sa ako, mabilin. Sige, okay na lang. Sabto na lang nato na. Okay. Okay. Nabilin. Ang but pasabot, naghandong pa ang iyang kasing-kasing sa iyang kanhing kinabuhi didto sa Sodom. Tanawa. Siyempre, ang lugar nga, kung asa sila padulong, unfamiliar pa man sa iyaha. Sa natural nga, sa practical, tinuod man na nga mulingi, gyud. Di ba? Kanang naitaw nga ma-born again. Mulingi mang gyud usay na sila nga. Labi na og naay problema. Naay problema nga na-born again sila no. 4 months, 5 months, 6 months. Okay pa kayo. Enjoy pa kayo. Unya kay naamay nahitabo along the way. Ayun sila nga. May patong sa una. Wala pa may problema nga ingon ani. Di ba? Kadaghanan nga na man yung istorya. Hello? Hello? Pero ang tinuod nga talmid, tinuod nga tinunan sa Dios, dili mulingi sa luyo. Amen? Hello? Ang punto diri, kay kun moingon ang Dios nga dili o ayaw paglingi sa luyo, ayaw gyud og paglingi. Buot pasabot tibuok nimong kasing-kasing imong itugyan didto sa Ginoo. Hallelujah. Unsa man ang mahitabo, hallelujah. Hello. Kay imo namang gitugyan sa Dios, ayaw pangaluya. Kay bahala na ang Dios sa imong kinabuhi. Amen. Ayaw handuma ang imuhang daang kinabuhi, maayo unta, unya impierno ka. Ha? Maayo unta, init ra ba kaayo dito sa impierno? Dili ra ba na ako midya? O na ayaw handuma ang mga butang kung unsa ang kaniadto ni imong gibuhat. Unsa ang mga butang nga imong gigawi sa una. Ayaw hunahunaa nga naa pa kay laing angay buhaton sa imong balay, sa imong opisina. Unsa pa man, mas priority ba nimo ang sports? Na dula ra ba karon sa unsa ni mga dula sa mga Amerikano? Ha? Pickleball ba? Daghan kayo na karon. Bisag asa. Ninya ingon pagyud ko, nadungan pa nako, pickleball. Pickleball di dili na pickleball. Ingon po ang mga bata, teacher, pickleball. Okay. Sige. Pickleball di ay. Okay. Uso kay na. Unsa man pag naay championship, nauna gyud ang sports. Unahon ba natang sports? Unahon ang Ginoo. Hilom lagi. Usahay. Nagpakatotoo. Okay. Bitaw, tinuod, bitaw na usahay.
Oh, unya na lang ko sa 10 na lang ko. Humanon sa nako ang kuan karon. Di ba? Oh, di ba? Basta ayaw kawala pag sa service. Okay. So nasabdan ba nato mga igsoon? Nasabdan nato asa naman ko hinuan? Nawala na nuan ko. Ha? Oh, ayaw hunahuna nga naa pa kay laing angay buhaton. Okay? So ang paglingis sa luyo dili alang sa mga tinuod nga talmidim ni Jesus. Kay ang tinuod nga talmidim o mga tinun-an mahibalo kung unsaon pagtan-aw kanunay sa unahan. Nagtan-aw ta kanunay didto sa unahan. Kanunay tang nakatutok didto ang atuang pananaw didto sa unahan. Bisan unsa pay mawala, hello, ang masaligon o matinumanon nga talmid makamaong mupadayon sa unahan. Hello. Ang daro dili mahimong mudagan pabalik. Kinsa nakakita daw be? Ang daro pabalik. Imbes nga pa forward, pabalik ang daro, paatras. Dili mahimo. Padulong gyud na sa unahan. Ang mga unang mga tinun-an sa Ginoong Hesus, mibiya kaniya. Ang mibiya sila sa ilahang karaang kinabuhi. Ilang gibiyaan ang ilang sakayan. Di ba mga fisherman sila? Ilang gibiyaan. Pagtawag ni Jesus, way pagduha-duha. Hello? Dili sama atong lalaki, lubong usa na ako manamilit usa. Dili. Kining mga fisherman, no? Pagtawag ni Jesus, nisunod dayon sila, ilang gibiyaan, ilang sakayan, nga maumani ang pangita nila. Mauna ang makuha ang ilang kwarta, ang ilang sakayan, unsa pa man, ang ilang mga pukot. Kung mangingisda ka, kinahanglan na kay pukot. Sabot ba takin sa nangisda dire? Ha? Laklak, sabot mo laklak, dili laklak. Sabot mo laklak. Ha? Unsam nang laklak? Ha? Kisay kabuloan laklak. Kanang, ha? Sano? Lahi gyud ding taga Budjol na og taga Bolhoon. Okay. Okay, ang Bolhoon taw namo at bang sa Budjol. Okay, so sano? Okay, so kining istorya nako ning net ha. Kining net ang pukot ibutang na nimo dito sa lalom nga daghang isda. Unya naap imong sakaya naa kay mga bato. Imong batuon. Batuon nimo. Imong giabog. Aron ang mga isda musulod dito sa pukot. Magkapakapaka. Sabot mo kapakapa. Kapakapa yun. Aron mahadlok ang isda musulod dito sa pukot. Maunay laklak na. Manglaklak ta. Ano sa mo? Dili na na. Okay. Maunay laklak. So, tanawa ang mga fisherman. Ay, 9/11 na. Okay. Okay. I-istorya ang to na ako nga. Unsaon paglaklak. Okay. So, okay. So, para dagang makuha nga isda. So, dagang kwarta kung dagang isda, di ba? Tanawa, ilang gibiyaan ang ilang sakayan, ilang gibiyaan ang ilang mga pukot, ilang gibiyaan, kinsa man tong tax collector be? O si Matthew, di ba? Gibiyaan niya ang iyang lamesa. Gibiyaan nila ang ilang trabaho. Gibiyaan nila ang ilang reputasyon, ang ilahang dungog, ang ilahang garbo sa katilingban, no? Ilang amahan, ilang gibiyaan. Di ba si John o si James, ilang gibiyaan ang ilang aman si Zebedee? Ilang gibiyaan. Ang tanang paglaom sa pamilya nga makatabang sila, nga sila ang murag breadwinner sa pamilya. Ilang gibiyaan. Ingon ani mga klase nga tinuod nga talmidim.
Hello. Ang pagkahimong mapasaligon nga tinunan ni Jesus nagpasabot og pagpadayon sa pagsunod kang Jesus ug sa iyang kabubuton bisan pa malisod, bisan pa adunay mga pagsulay, bisan pa adunay mga paghagit sa mga kinabuhi, sa kinabuhi. Mao kini ang pagtuman, pagpabiling matinumanon gihapon bisan pa og naay dili sinabtanay. Okay? Mao kini ang pagpabiling matinumanon didto sa tawag sa Dios. Ning biya sila sa ilahang mga trabaho. Sama ni Josue ug ni Caleb sa dihang mitalikod ang mga 12, di ba 12 spies? Duha lang ang nabilin, si Caleb ug si Josue. Sa dihang ang uban nilang kauban mibiya kanila. Kay nangahadlok, natalaw. Apan si Caleb ug si Josue nagpadayon kini bisan pa sa ilahang mga gibati. Bisan kung ang isa nga tinun-an mapukan mga igsoon, siya nahibalo kung unsaon pagbangon ug pagpadayon. Di ba unsa to? Bisan pa og mapukan ang usa ka matarong sa 7 ka beses, 7 times. He will rise up. Tanawa? Mapukan man ta apan kabalutang mubangon. Amen. Ang pagkahimong usa ka matinud-anon nga talmid, wala nagpasabot nga ikaw usa ka hingpit nga disipulo. Mapakyas ka o mapakyas nimo si Jesus sama kang Pedro. Tanawa si Pedro, ikapila niya gilimod. Si Jesus, katulo, napakyas siya. Apan kabalo siya, nga mubangon, nga naman tinuod nga talmid. Si Judas not pay. Si Judas wala nakabangon. Ngano man? Ngano? Kay dili tinuod siya nga tinun-an ni Jesus. Hello. Si Pedro, bisan mo nga, si Pedro lagi, laging gikuan, gitraidor man niya si Jesus lagi. Pero nakabangon siya. Hello. Hello mga igsoon. Nalimod niya apan ni balik siya kang Kristo. Tanaw ragod nga ang mga disipulo. Nandagan sa dihang gidakop si Jesus. Nagpabilin ba sila katong gidakop si Jesus sa Garden of Gethsemane? Wala, nanagan, nagkatibulaag. Sabot magtibulaag. Scattered. Mga igsoon, ang dili paglingi sa likod nagpasabot nga ang imo na nang desisyon o permanenteng direksyon mao ang padayon padulong kang Kristo. Dili imong inahan, dili imong bana, dili imong asawa, dili imong papa ang magdesisyon. Ikaw ang magdesisyon. Amen. Ang usa ka tinuod nga talmid, mahimong mapukan apan dili gayud niya biyaan ang daro. Bisan pa man madagma siya, sabot mong dagma. Bisan pa man madagma siya. Di ba niingon ko sa inyo nga kinahanglan lig-on ang tuhod sa usa ka magdadaro. Kay kung dili lig-on ang imong tuhod sa isa ka magdadaro, madala kas kabaw. Matikluhod ka, madagma ka. Apan ang usa ka tinuod nga talmid, madagma man, matumba man. Apan ang iyang kamot pabilin nga nagunit, nagkupot sa Ginoo. Ingon ana ta mga igsoon, mapakyas man nato. Naaman tay mapakyas. Apan ayaw biya igyud ang imong pagkupot
diha sa Ginoo. Hello, aron makabarog ug makatindog kang balik. Hello. Ang usa ka magdadaro, nagpadayon sa pagdaro. Dili ka usa nga nangita og pakpak pala ka ng pakpak. Unsa na? Dili pako. Pakpak. Pakpak. Wala ka nangita og pakpak sa katawhan. Apa nakita ka o nga ikaw pahimutan ka sa Dios. Dili ka ingon nga, sige mosunod na lang ko kay aron mo ingon sila nga, sunod jud siya. Tanawa. Gi-encourage, gikuan man gidasig man gud nako siyang tanawa. Dili tay nga nata, wala ta nga ngita nga pakpakan ta sa tawo. Apan nga ang atuang gibuhat mahimuot ang Ginoo. Mauna mga maigsoon, unsa man ang mahitabo sa ato ang kinabuhi, isip tinun-an, isip tinuod nga sumusunod sa Ginoong Hesus, kupti ang usa pag-ayo nga daro. Ayaw paglingi sa luyo ug padayon lang. Amen. Padayon lang sa kinabuhi, naa may mga babag sa atong pagpuyo diri sa kalibutan, ingon ana man gyud na, naadyoy mga challenges sa ato ang kinabuhi. Ang maayo na apudtay kadaugan. Amen. Nadasig bata sa pulong sa Dios karong kabuntagon.